Move! Faster! Do that! Gago! Know how to check. Tawag na to silence! Yes, sir. Move! Faster! Kay mo agi ron, sir. Alagi na, salig lang mo sa kwad, dagang kay mga agidri ah. Awa ron, di ba na yung mga agidri ron? Oh, para sir! Asa tong biyahe sir? Dira, nagway kabaw. Atay, pagkatibayan niyo sir, no? Naka-helmet man mo sir? Mag-okay kayo yung tirada sir ba? Maayo Nick eh, pero layo sa disgrasya. Ah, sige sir, itsura mo sir, itsura mo sir. Lapat sir. Salamat! Kayo sir! Charge, sabayar ko charge. Idong, ayo-ayo ah. Salamat, charge. Zoom! Zoom! Boom! Tay, manguli na siguro ta ba di? Gutom naman. Dami ka pagsutan sa balay ron ba? Kaya namalingki si mama gikan. Tama, gid ba di? Ingnan po na ko to si mama nga magpalit og shrimp. Tara, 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 tara. Hindi ta. Balik ko rata niyon niya. O, sige, sige. Tara. Ikaw tayo ba di? Mura kay haud ko. Matayuan kabaw ni mo ba di? Ay! Ikaw, may tagkabaw ko. Dahil yung baka, ikaw ang tagkabaw. Tama po. Yaga, matang bata ba di? Dapat ay magdakop tunga sa kalubin nun. Tama no? Binuang, tungiya ha? Laro ta? Laro ta? Gutom na kayo. Lo! Ow! Naagi di dakop pa di. Daw. Ito yun sa Patay na, bata agad ba? di ay. Tayo, sao man tani ron. Gutom na kayo ba? Ang katong gipapalit si mong mama, luto na to ron. Saman, last ko ta? Tara! Tara lang kung hangyoon nga, gikan ta na nagway kabaw. Sige, tara. Oh! Ara sir! Checkpoint sir! Palong sir! Amo ikan sir! Nalugway, rabi may kabaw, sir. Tay sir no? Tay sir, problema kita anin yung trabaho sir. Sir, na lisensya sir? Wala, nabagid sir, naa sa balay ba, nalimtan. Nah, mao na problema ro sir sa kanya balay mo to mo drive si mong lisensya sir. Sa Wala, sir. mong good may kabalo, sir, nga naidakop. Ay, so sir, kabalo lang ka sir basta na dalan. Anam ni sir. Walay kalubin an sa mga sir kay mao man ni order sa mong labaw sir. Tay buangan ninyo sir ito. Wa pag restro ni motor sir. Tay, Tapos sa balay, sir. tay unsa naman ni bura-bura pag ini mong motor sir. Pa di helmet. Urbidan trabahoan mo sir. Wa jud ka bisag
Papel diliha dia sir. Lagi sir, palabyan namin sir. Luhoy ka sir. Unta man Ikaw na kay sir ba? Hindi na biya ko sa estilo, gulang gawa ni sir. Alert po ni sir kay na yung mga dili maayong tao ron ba? Sig, madala po ng istorya sir. Yay, utro po ning tawhanan ni tingo ko murag na kriminal oh. Kriminal, kanig naong sir, pero mahigugmaon kay nig kasing-kasing. Sana all. Hugot mo ka, wa ko kikilig. Balugos ticket, katikitan ta ni. Sa klaseng ticket, sir. Ticket sa laksa to. Ticket sa aeroplano. Gago. Tiope. Saan ka pagdali? Tara, sir. Uga po mo sir ay. Hambog bitaw. Oh, relax mo ba di? Relax lang, relax lang. Kanang isa sir, body nini mo? Nagtanaw di mo na di. Mura magtaw-taw sa humayan. Ay, sige nga na daw nga ba? Ayo sir guys, ayo sir. Relax lang, relax lang, relax lang. Tikitan ta ni be. Why lisensya? Karon mo ha. Why rehistro? Anong aksyon na mga gilak nila? Why helmet? Gutom na kayo sir. Ang motor, bura-bura. Gagmay gligid. Matignaong ang sakay. Ah, grabe naman po nang. Ito na lang maos ni mo sir. Proper hygiene, proper hygiene. Wala, maot og naong sakay. Ang driver, wala ka pamalbas. Kanag violation nyo. Total yung violation. 18 men. Matay sir. Asa. Ay na reklamo, ay na reklamo kayo. Sir ay. Para ba ko kapap, buto pa niya akong armas basig kamo pa'y masampulan ako ani karon. Mura man katong listahan sa naibog sa akong body sir. Itaasa man ani. Di ako makauwi. Black scars, takot na akong masugatan. Mga dating luwak. Wala, induran ni sir. Tayo, no? Sir, ikaw rin bahala ni sir. May problema na dai, may problema. Dre, bantay, bantay, Dre, bantay. Bantay, Dre, bantay, bantay, sir. Sir, kay. Atay. Nagkali, ni sir. Wala, wala. Ano na mo, sir? Induran ni sir. Ito na yung competition, tagong po nga ni. Kung na mo lagi ni padugta ko, malayo ra man kayo, sir. Wala, saag lagi mi. Buti ka mawailis May pa, sir. kabalo. Amoy, daka lisensya na, sir. Na, kompleto na, kompleto. Ang klase kompleto, kompleto violation. Boxer na, boxer ka Ay, na. sa boxer, sir. Kanal driver na, sir, driver. Ah, sir, kompleto sir. Sa pangalan mo? Ano? Di mabili ni sir. Di mabili, istong, di mabili daw, now. Ya, kanin yung isakyan, nani. Nani sir? Nani restro. Nani? Ano sir? Hey, asa man, makita ko. sir? If I 185. Uy, bagong gumudin eh. Good. Oh, salamat kayo. Salamat. Oh, eh. Oh, kamo. Awa na ganyan oh, nagdala na kay Kabaw pero nakapulgir niya. Mo reklamo pa mo na inyong violation. Pila inyong violation? 15,000 sir. Oh nya, di mo maulo na nila nga hangi-hangi mo. Tanawa na sila nakapulgir. Matay sir gikan. Wala na may oh, kita pa lang endurance sige. Bato pa lang tagong wala. Oh, nawa nagkabaw na sila pero nakapulgir. Kita nyo na nila. Di mo maulo wala. Oh, sige, wate na naog. Naog. Impound naman na yung motor. Impound. Kita pa rin ko sir. Ay sir, pwede may pahangyo sir. Ikarga naman na ilang motor. Sige. Dali na sir. Dali. Gamay na sir. Wala naman ang presinto. Okay na sir. Ikaw ba din? Okay na sa ko. Ay, karga naman eh. Dali. Tayo mo na to. Ato. Dali. Impound ka na yung motor na Matay sir ate pag motor siya sir. Ayo. Makaya sir. Di makaya. Abangin mo dyan. Aler. Alsa. Dili ko sir. Lumuyag na akong ay. Asa. Dali. Dali mo. Dali. Saon dali. Isa. Isa. Naipit ko. Karga dali. Isa. Hitayan lang ninyo. No. Oh. Ya, ipahay mo na yung motor. Oh, ato na eh. Ipahay mo na yung motor. Oy, sir. Sir, di pwede pala ito yan, sir. Oy mo sir. Sir, kasi pwede pala istoryahan sir. Akong mama dito sir ba? Sir, ang shrimp palami kayo. Ano ito sir?
Sir, wala ako, sir! Bakit pwede pa, sir? Nga maging kami ulit eh. Because tonight will be the night Bakit pwede pa, sir? Nga maging kami ulit eh. Don't make me Shoutout nga pala kang Mr. Henry Ilagan, One Heart of Pork Dos, at saka kay Tingting Balagulan sa pagpahiram sa mga sa Kabaw. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga team Kakuya Goy. Thank you for watching po sa lahat. Mabuhay tayong lahat. God bless.